Dili na acting mayor kundi full-fledged mayor na sa dakbayan sa Sugbo si Raymond Alvin Garcia, human siya mihurar atubangan sa opisyal sa Department of Interior and Local Government kundi DILG. Hulip ni Mayor Mike Rama nga gidismiss sa Ombudsman tungod sa kasong nepotismo. Sayra nato ang detalye sa live report ni Alan Domingo. Lan? Yes, may giklaro sa DILG nga sugod karong adlaw full-fledged mayor na si Raymond Alvin Garcia dili acting incapacity. Humano sab siya mihurar atubangan sa DILG Regional Director kaganinang buntag. I, Raymond Alvin Garcia, having been succeeded as Mayor of Cebu City. Pasado alas 9 ganang buntag mihurar sa katungdanan isip full-fledged mayor sa Cebu City si Raymond Alvin Garcia atubangan ni DILG 7 Regional Director Leo Cadio Trovela. Yubanan si Garcia sa iyang asawa, amahan nga si kanhi Mayor Alvin Garcia ug sa iyang inahan. Giklaro ni RD Trovela nga dili mapiktuhan sa bisan unsang legal remedy nga gihimo sa kampo ni Rama ang pag-install nila kang Garcia isip full-fledged mayor sa dakbayan sa Sugbo. Wala na talagang hadlap na siya talaga dapat mag-assume as mayor. As full-fledged mayor? Yes, as hindi na siya acting mayor this time. Okay. Full-fledged mayor si Mayor Garcia. Igo ramatod pang nagpatuman ang DILG sa desisyon nga gipagawa sa Ombudsman nga nagpahamtang kang Rama og dismissal sa serbisyo og perpetual disqualification for re-employment sa government service. Nahukman siyang sadaan sa kasong nepotismo human gi-hire ang duha kay igsuon sa iyang asawa sa City Hall. Una nang gibarugan ni Rama nga way nahitabong nepotismo sa iyang administrasyon sanglit daan ng nanarbaho ang iyang mga bayaw sa panahon sa duha ka administrasyon nga iyang gisundan. Samtang gipadayag ni Garcia nga padayunon lang niya ang iyang nasugdan nga gihimo sulod sa pipila ka buwan nga nagserbisyo isip acting mayor. Karon nga siya na ang mayor sa syudad, dunay mga kausaban nga iyang ipatuman lakip na sa mga departamento. There is really no difference, no? It's just a matter of title naman tingali. I will of course exercise my duty, my obligation as the mayor of the city of Cebu. So it's business as usual. Giklaro ni Garcia nga ipadayon ng sab niya ang mga nasugdang programa sa Rama administration diin lakip nini ang pagsulbad sa suliran sa baha, traffic ug uban pa. Apan dili na niya sa gupon ang Singapore-like Cebu City nga tagline ni Rama sanglit adto na matod pay kaugalingon nga identity ang dakbayan sa Sugbo. I want Cebu City to have its own identity. Cebu City is not Singapore. And in fact, we have been longer as a civilization compared to Singapore. No? So that is something which I feel that has to be changed. Si Rama napamtangan usab og preventive suspension sa laing kaso o gikrakdang mapupos ang iyang 6-month suspension sa sunod buwan. Dihang ikuhaan og reaksyon si Rama, mao kini ang iyang tubag. I never should have not coming back. I am coming back, bye. May ako lang sublion hugubaron ako sa Binisaya ang hamubo kay nga statement ni Mayor Mike Rama diyang gitawagan sa mga sakop sa media mahitungod sa isyu karon. Matod pa niya nga mobalik pa siya sa City Hall inig kapupos na sa iyahang 6 months nga preventive suspension sa laing kasong iyang gitubang. Iyahang gidugang nga giasikaso na karon sa iyahang mga abogado ang kaso nga iyahang gikalampikitan. May. Daghang salamat, Alan Domingo.